Maayong hapon. Salamat. Hello. Sigura ni natay. Hindi ka maklaro doon. Natay ko rin. Bro, basta nang masa mo para maklaro. Mas, bilang. Salamat bro sa murang pagbaya, no? Mayong hapon sa tanan. Good Monday, kanang kumusta naman mo? Dugay-dugay na tayo magkauban din eh. Oh. Kita ni kabawa na tabaw na rin mas. Sili na tabaw mas, no? Sige lang. Nambaraka kaya kailangan na rin alcohol ng mic. Sige. Ang ato ang isgutan karon katiniduta mga igsoon may kalabutan sa kining gitawag nato og kinabuhi ni Birhen Maria. Dunay usa ka panuntihon akong isaysay kaninyo unya. Apan sa di pa nako na isaysay mga isadag pangiliya ni Birhen Maria. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, was in the beginning, now, and forever. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you. So, ako ipambit sa maghapon kaganina, kung naminaw mo sa programa sa HPR, muna tayo ipambit may kalapigitan sa kinabuhi ni Birhen Maria. Doon sa kaistorya ni atong Mel 939 ngadto sa Mel 944 atong panahon sa gubat, ikaduhang gubat sa kalibutan. Doon sa panon sa mga sundalong Amerikano o Pilipino. Ini gitawag nato Filipinos at American soldiers. Nagkumbayan ka rin yato. O niya mga igsoon sa kinigayon ni Ana, kining mga isog kay mga Pinoy. Kita mga Pinoy isog kita basta gubat na ganit. Perting mga isuga kabantay mga itong Marawi, mga isog yung atong mga sundalo. Apan, dunay usa ka panghitabo mga igsoon, nga sa dihang nagkumbati na itong mga sundalo, batok sa kaaway, di man na malikayan nga doon lagi mga samaron. Unya ang mga samaron, mga igsoon, mga isog kay itong mga sundalo. Unya, kinasamdan man sila, ato sila ibutang sa usa ka lugar, nga diin, dito ay limon ang ilang mga, kinigitawag na ito, ang ilang mga samad. Unya, kasayon pa mo mga igsoon nga sa dihang, nagtapok ang mga isog kay sundalo dito sa sudlanan nga diin naa dito ang tanang mga samaron nagtiyabaw, grabing tiyabaw sa mga isog nga sundalo. Abi lang kung kini mga isog di pud mo tiyabaw. Mga isog di ay naagri panahon nga tiyabaw sa. Unya kay isog makayo sila mga igsoon sa dihang nabati nilang kasakit sa igo sa balas silang lawas na niyabaw. Unya ang usa ka pulong nga wa gyud na gikalimtan, usa ka pulong nga kanunay gibalik-balik mga igsoon, kining pulong mama. Nagbinatay sila mayo pero nagsigig mama. Nga naman naman ta sila asawa, naman ta sila mga anak. Nganong mama man gyud ang ilang sapito. Kamo mga igsoon nagasulay na ba mo nga nagsakit mo. Bisag na mo'y asawa, na mo'y bana, manawag gyapon mong mama. Tungod kay mga igsoon, ang labing na sayod sa kahimtang, sa kasakit, sa kabati, sa atong atong ibati, walay lain atong mama. Kining atong mama, dali na gid kinato ni masampit. Mao na nga isang yaw ginanato nga mga anak sumala din sa balang kasulatan nga mga anak, mutawag dis mama. Kay dili kay baya lalim, no? Dili lalim ning mama nato, mao yung nagsabak nato mga higalag mga igsoon. So, katong yung damuhan nga igsoon, isampit yun ng mama ang mga sundalo na isog kayo. Bisan sila silang kaisog, nangita gid silang mama. Mao na nga dinitas kalibutan mga igsoon, kung doon natay kalibutanon nga mama, kung doon natay kinikitawag unod-nod nga inahan, doon na sabtay espirituhanon nga inahan. Ako nga isupli kaninyo pag hatag kaninyo sa impormasyon, may kalamigitan niining espirituhanong mama.
espirituhanon nga inahan, mga higala. Ako ipailaila kaninyo, karong kahaponon mga igsoon, ang atong espirituhanon nga inahan, nga walay lain. Mao si Mama Mary. Di ba bro? Yes, atong ipailaila. Kay basin unya nagsige na tag-atiman na ng laing mama, unya nalimtan nato ning importanteng mama, di ba? O si daghan tag mama unya na tay importante sab nga mama nga espirituhanon nga mo'y makatabang kanato sa pagkat-on sa espirituhanon nga butang nga samtang niata dinhi sa kalibutan nga temporaryo lamang. Amen. Ayon ko ba gani sa mingon ko kami, haleluya. Amen. Hallelujah. Nangaluya. Magkaluya niya. Bitaw. Padayon ta mga igsoon. Dina sa balaang kasulatan, nagingon nga sa wala pa gibuhat ang kalibutan. Kiniadto ang Dios na ibabaw sa katubigan. Unya sa dihang gibuhat na sa Dios ang kalibutan, nagbuhat sab siya og tao nga mga timan niini lakip ang mga hayop nga iyang gitanom. Unya ang iyang gipili mga igsoon kini si Adan ug si Eva. O mali na himo. Unya kasagaran kung kamoy pangutanon mga igsoon ngano man nga nakasala ang tao, kinsa man gyud una nakasala? Ang babae o ang lalaki? Ambot ninyo. Babae o sige. Usahay man gud. Kini mga babae di po ni musugot nga sila maoy imo na tong makasasala. Kung kami kita sa mga laki, di siya ta masugot nga kita'y una. Apan, atong tan-awon ang balaang kasulatan, kung kinsa gyud sa dihang gihimo ni sa Dios si Adan, unya karon kay kuha naman sila i-commission na sa Ginoo si Adan, mga igalag, mga igsuon, may uuban ito ni Eva, nalakaw sila. Nya ang sugos Ginoo niingon, makahimo kamo pagkaon sa tanang mantang sa bunga sa kahoy dinhi sa tanaman sa ilin gawas lamang sa usa sa bunga sa kahoy nga naa dinhi nga naa sa taliwala. Kay nga naman kay kana kung mukaon kamo mamatay gayud kamo. Unya gitiman-an kini sa mga gitiman-an kini sa magtiayon mga higala. Unya sa dihang nagkabulag bali si Adan mga igsoon naay gilakaw nga daing dapit si Eva po diri nga direksyon. Karon kay ang kining si Eva na adto man atong kahoy nga naa dito ang bunga nga dami kayo. Unya naa sa dito ang bitin. Kabaw mo sa tingog sa bitin mga igsoon. Inani. Di ba? Magsig palinsit ng bitin mga igsoon. Unya karon nasinsintan man si Eva. Nya mingon tag Eva babae, kini mga babae magwa pa bini. Kanang hinimo sa Ginoo, wa pa na. Moto mo na magsuon. Tuo na lang mo kay tinuod na. Muna nga sa dihang si Eva gisinsitan sa bitin. Nanumbaling kini. Niingon ni bitin. Kaon aning bungas kahoy. Tingala si Eva nga oy. Kabaw mo istorya ni bitin ani. Unya niingon na sa bitin. Kaon aning bunga sa kahoy. Kay kini mao nga bunga maka tabang kini si mong palawas, lami kayo ni. Kung siya gitubag ni Iba, mga igsoon, ingon si Iba, dili kami mukaon ni Ana, tungod kay ang among Ginoo nag-ingon, nga dili kami magkakaon sa bunga sa kahoy ni inang maong nasa tanaman sa Eden. Kay mamatay kayo kami. Kung siya giingon sa bitin mga igsoon, no. Not exactly die. Oh, may pabitin na in English. Ningon na bitin, dili di ka mamatay. Sulay ka ni, di ba di ka mamatay? Sus, ang babae, nagpatintal na yun sa mga laptik sa ngapil sa mga bitin. Muli ka ni mga babae usahay, dali kay mailag. Oh, malaptikan na gani sa mga pamulong sa mga aham. Tuo na yun. Muna nga, ilag yun, natintal yun si Iba mga igsoon. Siya pagkatintal, mikaon siya sa bunga sa kahoy. Karon pagkaon niya, huwag man siya mamatay. Di nagduda na siya. Matay, huwag mong ikumamatay di ay. Mauna nga kay huwag man mamatay si Iba. Miadto siya siyang bada nga si Adan. Ningon siya nga, honey, can you eat this? Huwag man ko mamatay. Ningon si Adan, nga nung ikaw, mga Adan, abangan mo na sa itong Ginoo.
Hinay ka naman. Ya kining si Adan, sige buhat ni Adan. Tungod kay gihigugman niya pagkayo ang babae nga gihatag sa Ginoo. Iyahang gi kaon. No, ning kaon siya mga igsoon. Silang duha nakasala. Usahay ang kining mga babae manintal sa sorry ha. Pero kung imong tanaw ng kasaysayan ni Adan o ni Iba, si Adan natintal gyud ni Iba sa pagkaon sa bunga sa kahoy. Mo na nga si Adan naapil sa sala. Dili unta siya maapil kung wa siya magpatintal ni Iba, pwede siya mabahar ni Iba. Nya wa gyud laing babae sa una. Kamo kuno. Mo na nga natintal gyud. Karon kay natintal nakasalaan tao. Natinga sila. Uy, nagubog dita. Subot ipasabot kay nagubog man sila ato, nakasade sila kay nasayod sila unsay kahibalo o unsay dili. Kahibalo sila unsay maayo unsay dili. Mo na nga silang duha nakasala. Karon gitawag sila sa Ginoo. Iba, Adan, asan man mo? Ingon si Adan, Ginoo nanakaw mi. Ngano nanakaw man mo? Ginoo ang imong gihatag nako nga babae, mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili. Hoy, babae, ngano man nga mikaon man ka? Ingon sa siya, Iba, ang bitin mo'y nagtudlo kadako sa pagkaon. Tanawa ra, walay nangangkon silang sala mga igsoon. Kini dayang makasasala ta, lisod kay ang kuno ng sala. Mao na nga si Adan ug si Iba sa pagpangutanas Ginoo, namakap na sila. Nga naman, nagtinukmuray kay pag ingon sa Ginoo nga, oy Adan, ngano naghubog man mo? Niingon siya nga, ang babae Ginoo nga imong gihatag nako, mikaon sa bungas kahoy, nagtinukmuray na. Kanya paingon po ni sa Ginoo ni Iba, ngano mikaon man ka? Ang bitin mo'y nagtudlo kadako sa pagkaon, nagtinudluay. Magtinukmuray. Mo na nga pag abot sa sala, nana nang tinukmuray. Mo na karon kung nakasulay gani kag tinukmuray kanang tinuluray, kanang di ka moangkon sa imong sala, nakasulay gani ka, bot pasabot makasasala gid ka. Ako kay nakasulay mo na, makasasala ko. Wa may perfecto na to dinis kalibutan sumala sa Roma kapitulo 5, bersikulo 12, Roma kapitulo 3, bersikulo 23. Nakasala ang tanang tao tungod ni Adan ug Eva. So therefore, doon na kita gitawag og original sin gikan sa atong unang ginikanan. Kay karon nakasala man si Adan ug si Eva unsay giingon sa atong Ginoo nga ni Adan, gikan karon mag-antos ka na sa imong mga kamot, magpatulo ka na sa imong mga sigot aron hantod ang yuta mohatag kanimo kabot. Mao na nga kita karon mga igsoon maningkamot kita maayo aron maka-income. Kita na din karon sa merkado. Ningkamot man kita maka-income. Pero kami awa mi na ningkamot aron maka-income. Kundi sangyaw lang mi aron sa pagpahinumdom sa atong obligasyon dinha sa espirituhalong bahin. Amen. Mao na nga si Adan o si Eva sa ingnan sa Ginoo. Gikan karon Eva kay nagpakasala ka man, nagpatintal ka man sa bitin. Gikan karon kung mga naka, mag-antos ka sa tumang kalisod. Okay sa may babae karon nga anak nga wa sakit eh. Wala mo na ti mailhan nga nakasala gayud ang tanan. Ang kunon gina nato, maingon tag, wa tay sala, alisod kay na. Once nga mukaon pagani ka, makasasala gi ka. Ano man giluto mga kanang kaning way sala, wa di na gudmon. Una mga igsoon, kanang mga luwas na, di na nagutmon. Kanang mga luwas na, nanas langit nagpuyo. Siyempre, kung luwas na ka, di na ka gutmon. Kung luwas na ka, siyempre, ato igawang puyo sa langit. Iluwas naman. Pero kung pagay ka maluwas, napagay ka sa kalibutan, gutomon pa ka, mahilak pa ka, malipay pa ka, buti pa sabot, makasasala pa ka. Kaysa gingarian sa langit, walay makasulod kung doon na kay gamay sala. Therefore, once nga maluwas na ka, nagpasabot ka na mga igsoon, na nagkas langit. Dayon, nagkasala man ang babae. Sa ato pa, wala na'y espirituhanong inahan. Apan ang Ginoo tungod siya dakong gugma. Ha? Ang Ginoo dako kay ang gugma. Nga naman, kay saynan ka, bisan ang tao ni supak sa balaod, sa iyang balaod, mihatag po siya laing chance. Kung sa mga chance, muna gingon nga, a man deserve for a second chance. So since hinimo man ta sa Ginoo, gitagaan tag chance. So therefore, kung kita karon magkasasala, gitagaan tag chance sa pagbago. Now din sa sulat ni
ni Propeta Isaias Kapitulo 7, versikulo 14 nagingon man, adunay usa ka dalaga, usa ka babae, manamkon og manganak og usa ka batang lalaki, og ganlan siya Emmanuel. Unsa na to? Duna kunay usa ka babae nga manamkon. Oh, maniging riyo, busa ang Ginoo gayon, may muhatag kaninyo og usa ka timaan. Aniya karon ang usa ka ulay. Oh, mingon tag ulay, babae gina. Kay manganak man. Oh, ulay manamkon og manganak og usa ka bata o usa ka anak nga lalaki og pagatagon sa iyang ngalan nga Emmanuel. Kinsa maning maong bayhana mga igsoon atong sumayon? Kinsa ning bayhana nga gitag-an ni Propeta Isaias nga manamkon og manganak og usa ka batang lalaki? Kinsa kani? Kanya ang iyang anak tawgon og Emmanuel. Unsa may kahulugan na ng Emmanuel? Atong basahon din sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 23. Unsa may giingon mga igsoon? Dina sa Mateo 1:23, nag-ingon nga tan-awa usa ka birhen. O sa ato pa ni coincide ang sulat ni Propeta Isaias sa sulat sa mga ebanghelista. Dini sa Mateo Kapitulo 1:23 nag-ingon, tan-awa usa ka birhen magasamkon o pag-anak sa usa ka bata nga lalaki o ang iyang ngalan pagatugon og Emmanuel. Unsa may kahulugan sa Emmanuel? Nga ang kahulugan mao kini, ang Dios uban kanato. Sa atong ba kining pulong Emmanuel, ang Dios uban kanato? Sa atong balay ang imong ngalan karon Emmanuel. Ang kahulugan ana, ang Dios uban kanimo. Ang Dios uban kanato. So, nindot kiningalang Emmanuel. Daga mang Emmanuel. Emmanuel, si Bishop Emmanuel Manny Kabahar. Emmanuel, si Manny Pacquiao, Emmanuel na. So, nindot yan yung Emmanuel. Muna nga, mga higala, kung imong tanawon, tataw kayo maning coincide ang sulat ni Propeta Isaias nga nagtagna nga dunay usa ka dalaga, dunay usa ka ulay, manamkon og manganak og usa ka batang lalaki. Unya gikumpirma kana sa New Testament sa Mateo 1:23 nga ang maong babae manganak og usa ka batang lalaki nga lalaki Emmanuel. Karon naa tay mabasa sa bilang kasulatan nga kanang giisgutan sa Isaias o sa Mateo mao na sa Virgin Mary. Okay, we will proceed to Luke ato tani San Lucas. Sumala sa San Lucas Kapitulo 1:26. Nag-ingon, atong basahon mga pinanggang isuon. Nag-ingon din na, kung naamoy mga notebook niya, cellphone, o whatever ba, nga pwede ninyong matake note ang atong ibang storya, at least, magkakatong sa gamay, no? Dina sa Lucas 1, Kapitulo 26, nag-ingon, sa ikaunong kabulan ang manununda nga si Gabriel, gipadalagikan sa Dios ngadto sa kalungsod sa Galilea, nga ginganlan og Nazaret, ngadto sa usa ka dalagang birhen. Dalagang birhen. Nga pangasaunon sa usa ka lalaki nga ginganlan Jose, nga kaliwat ni David, o ang ngalan sa dalagang birhen mao si Maria. Okay, confirm. Nga dito sa Isaias 7:14 o sa nasulat sa Mateo 1:23 nga maong gitawag og birhen o ulay, gikumpirma dinhi sa Lucas 1:26 ngadto 27 nga katong bayhana walay lain si Virgin Mary. O kang manununda ingon kaniya, kumusta ka babaeng hinatagan sa grasya? Mao na ni sa 9 versions Biblia ingon, Hail Mary, full of grace, and the angel of the Lord declared unto Mary, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. Mara siya kan ba? Maghimaya ka Maria. Maghimaya ka babae nga ulay. Maghimaya ka Maria. Nana sa Lucas 1:28. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Napuno ka sa grasya, di kahimutan ka sa Dios. Manamkon ka manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Di ba? So, klaro kayo nga ang anak ko na tungtuwa si Virgin Maria. Karon, kay kananamkon maka si Virgin Maria, unya sa dinhang
Minguntag mga anak ta, atong i-qualify kung si Jesus Christ pagito nga ipanangko ni Virgin Mary. Atong diyan na sa Lucas 1:35, bro, salamat bro. 1:35 nagingon nga og tan-awa ang manununda mitubag kaniya pagkakunsaran ikaw sa Espiritu Santo o landungan ikaw sa gahom sa labing landon tungod niini ang bata nga matao panganlan nga balaan ang anak sa Dios. Oh, imagine ang bata nga matao panganlan o balaan nga anak sa Dios. So katuliyay na sa tiyan ni Virgin Mary. Mao dito ang bata nga nganlan o balaan nga anak sa Dios. Karon kung ang kabaw mga anak kung sa may tawag baptisma. Siyempre kabaw gina siya pero natima. Kung ang tao mga anak, of course ang iyang anak tao sa apan kung ang anak gikan sa Dios, kung sa may tawag sa anak kung gikan sa Dios ang amahan. So ang anak Dios sa. So therefore ang Dios nagpakatao. Ha? Kaya may timanan na to. Na ba Dios nga magpakatao? Na dina sa Blessed Trinity, the second person of the Blessed Trinity, na wala lain kundi si Jesus Christ, nagpakatao tungod og alam sa kaluwasan sa mga kalag kanay sa laag dinhi sa kalibutan. Amen. Mao nga kung atong tanawon mga igala nga si Ginoong Jesucristo atong tarong kung Dios na gyud kay aron mag-qualify na to nga katong isabak ni Virgin Mary Dios to unya mag-qualify na to nga Dios to, therefore pag anak sa mong Dios ang inahan mahimong inahan sa Dios. Dinha sa Juan kapitulo 1 mga igala, Juan kapitulo 1 versikulo 1 nagingon, ang pulong sa sinugdan mauna ang pulong o ang pulong uban sa Dios o Dios ang pulong. Unsa daw? Ang pulong uban sa Dios sa sinugdan mao ang pulong o ang pulong uban sa Dios o kining maong o ang Dios ang pulong. Sa ato pa katong pulong mga higala Dios nito niya atong tanawon kanang maong pulong maong sabra dina sa 14 nagingon o ang pulong na himong tao o ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya o sa kamatuoran. Therefore atong magkaron mga higala mga igsoon nga katong maong pulong nagisgutan na tao siya unya asa man siya na tao dito ni Virgin Mary. Oh, dito ni Virgin Mary na tao. Unya matawag siya kay panganak niya mga higala, unya paanak paggawas niya Dios siya. Dios pa ka? Sige, pangutana na to sa propeta Isaias kung Dios ba gyud. Meaning ato diri kay ang atong patuganon mga higala ang Biblia. Di ba? Ina sa Isaias kapitulo 9:6 atong tanawon kung unsay nakasulat sa Isaias 9:6 ningon kay alam kanato ang usa ka bata na tao. Na tao lagi. Usa ka bata na tao. Alam kanato ang usa ka anak ka lalaki gihatag. O ang kagamhanan igapatungtong sa iyang abaga. O ang iyang ngalan pagatawgon. O kahibulungan magtatambag. Dios nga magkagagahon. Amahan nga walay katapusan. Prinsipi sa paghidain. Kung sa daw, Dios nga magkagagahon. So klaro, nga kato na yung gianak? Kato na yung gianak? So sa kababay, Dios nga gamhanan. Doon na yung sa kaistorya. Kung ikaw mga higala, pananglitan, aduna kay, kung ikaw inahan karon ang imong anak na himong gobernador sa itong probinsya, unsa may tawag sa inahan kung iyang anak gobernador. Diba, may ngunta akala, inahan ginas gobernador. Diba? Kung ang iyang anak na himong mayor, may ginas siya ka, kanang bayhana, ang iyang anak-anak kay mayor. Diba?
sa samang pagkaagi kung si Jesus Christ, Dios, unsa may tawag sa iyang mama. Sa may tawag na to, inahan sa Diyos. Amen? Klaro? Klaro kayo mga igala? Okay. So kay klaro naman nga kanang maong titulo ni Virgin Mary, kanang the Mother of God, di pa klaro naman ang naa sa basahon sa balang kasulatan nga siya nahimo gayong inahan sa Dios. Nya kini ra bang tao ra biya si Virgin Mary, di ba? Kay tao ra man si Virgin Mary ngano man nahimo siyang inahan sa Dios. Siyempre, kung logically speaking, kung tao ang nasa imong tiyan, iya gawas na tao na. Apan kung ang nasa imong tiyan, Dios nga nagpakatao, so therefore, Dios na. Di ba? So, sa logic, atong makita nga si Virgin Mary, Mother of God. Since we believe that Jesus Christ is God, so therefore, we can say and conclude that Virgin Mary is the Mother of God. Daghan patag mga referensya nga nagtudlo nga Virgin Mary is the mother of Jesus. If Jesus is God, therefore Mary is the mother of God. Diba? Nanas philosophy. Muna kaingon nga, if we are Filipinos, and if you are living in the Philippines, all person living in the Philippines are Filipinos. Okay, kung Filipino ka, kung nagpuyo ka sa Pilipinas, therefore you are a Filipinos. So, if Jesus is God, nimpuyo ni Virgin Mary within 9 months, so pagawas na God, therefore Virgin Mary is the Mother of God. Okay, klaro? So, karon, ato ang tanawon, kung napadyo tayo mabasa sa balang kasulatan, nga mismo ang balang kasulatan nagsulti nga si Virgin Mary, Mother of God. Atong basahon din sa Lucas, Kapitulo 1, versikulo 43. Nag-ingon din dito, sa dihan si Virgin Mary, manggod, nibisita ang ato ni Santa Elizabeth. Nya kini si Elizabeth, mga igala, ikuwang maning, nya naburos ba? Talag sa rabi ning babae, maburos o ikulang na. Nya kinsa man tay giburos ni Virgin Mary? Ni Elizabeth? Si San Juan Bautista. Mao na nga si San Juan Bautista o si Jesus, igagaw sila. So mibisita si Virgin Mary dito. Dili sa Lucas 1:39. O niadto mga adlaw si Maria mitindog o bidali pagadto adto sa kabungturan sa usa ka lungsod sa Huda. O misulod siya sa balay ni Zacarias o namumusta kang Elizabeth. O sa pagkalungog ni Elizabeth, sa pangungusta ni Maria, ang bata miulpot sulod sa iyang tiyan. O imagine, ang bata sulod sa tiyan ni Santa Elizabeth, miulpot sa pagkalungog lang sa pangungusta ni Virgen Maria. O si Elizabeth na puno sa Espiritu Santo. O sa magusog nga tingog, siya misinggit ka nagingon. Dalay ko ikaw niya sa mga kababaihan. O dalay ko ng bunga na imong nganas imong tiyan. Muna nga nanas magimaya ka Maria. Abantay mo itong magimaya ka Maria. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo mo na kanimo. Unya, bulahan ka sa mabay nga tanan. O bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. O na din sa Biblia ay nabasa na nakuron. Unya, sa 43 nagingon, ngano ba gayon nga gitugot man kini kanako nga ako pagaduon sa inahan sa akong Ginoo. Agoy nagitay nabasa litra po litra. Dinhi sa Lucas 1:43 nga nagingon, si Mama Mary inahan sa Ginoo. Nya kinsa man ang Ginoo gisgutan diha? Si Jesus Christ. Jesus Christ is God, therefore Mary is the Mother of God. Amen. Dinha sa 44 ato tiwason, kahit ang awa sa hidangat sa tingog sa imong pangumusta dinhi sulod sa akong dalunggan, ang bata sulod sa akong tiyan, miulbot sa kalimay. Imagine mo na? Sa ato pa dahil, kini na yung bata, mga igsuna, din ibuot.
Kaya kung wala pa ibuot ang bata, dito siya maulpot sa tiyan ni Santa Elizabeth. Di ba? Kung ato, di ba? May mo ta, logically speaking, kung dili siya maulpot, way buot. Bisag ka mo mga inahan, kaya ba mo mga kanang bata na tiyan na anay buot, kaya manimba, galing ko na. So therefore, ningulpot sa kalipay sa pangamusta lang, sa ato pa, si katong nastiya ni Santa Elizabeth na si San Juan, naka-recognize siya sa tingog sa inahan ni Jesus. Nga si Virgin Mary nga namumusta kaniya. O sa inang ka, niulpot sa kalipay. O niya, isa ko na, nakahibalo nga kanang mulpot niya sa tiyan, lipay na na. Nga ato may balan nga mulpot, kanang may balan na ito malipay, smile man. Nga, di man na ito makita sa tiyan, kay namas tiyan. Yo, siyempre, ang babae, ang iyang mama minigingon, niulpot sa kalipay. Ano man? Napuno siya sa Espiritu Santo. Kunya din na sa Lucas, gihapon, mga igsoon, basahan ko ninyong Lucas. Lucas 1, basahan ninyo. Kung anan mo diha, kung unsay kinabuhi ni Virgin Mary. Lucas 1, basahan ninyo na sana. Dina sa Lucas 1:48 nagingon, kay siya nanumbaling man sa timawang kahimtang siyang lipon. Kay tanawa, sukad karon ang tanang kaliwatan, magatawag kanako nga bulahan. O imagine, ang Biblia nagingon, sukad karon ang tanang kaliwatan, magatawag kanako bulahan. Kaya sa ato pa katong kaliwatan nga kanunay magtawag ni Virgin Mary o maghimaya or bulahan, mo to iyang kaliwatan. Mo na nga, among ipaila-ila kaninyo si Virgin Mary, usa gayud siya ka matarong nga inahan. Usa gayud siya ka sulundon nga inahan. Kay bisan daghang nga badlungon kaniadto mga igsoon, dili biya karon lay nay badlungon. Sa una biya po. Apan kini si Virgin Mary, grabe ka buutan, grabe ka magyatagon. Mo na nga, kung kamoy pa istoryahon, kung kamoy akong pangutanon, si Virgin Mary, naana ba ka sa langit? Kamoy na decide. Kung kamoy mo decide, si Virgin Mary, naana sa langit wala. Sige, kaya di pagyapon mo katubag. Sulayan na to, kung naa ba. Tagaanta mong senaryo para masabtan nyo kaabas langit. Kabantay mo atong sa liham si Jesus Christ, naglupa sa cross, na ay duha katulisan sa iyang wala, ang isa na siyang tuo. Ang katong na sa wala nagbugal-bugal, ang ngalan sa wala si Istas, anas to si Dimas. Sa liham nagbugal-bugal si Istas ningon, hoy, kung anak ka sa Dios, naog sa krus, luwasang imong kaugalingon ng kami. Sir, imong stand, sir. Luwasang imong kaugalingon ng kami. Kanya katong nasto ningon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita gisilutan tungod kay simo sa atong nahimo. Apan kini tawhana walay sala. Ningon dayon tong nasto nga si Dimas, Jesus nga Nazareton, hinumdumi ako kung maghari ka na. Unsay tubag sa atong Ginoong Hesukristo nagingon, karon dayon kuyog ka sa paraiso sa akong amahan. Uban ka nako. Unya kay dinha sa panultihon kapitulo 8 bersikulo 8 nagingon, nga ang Dios dili mahibalong mamakak. Na, kanawa? Ang Dios dili mamakak. So kay ang Dios di man day mamakak mga hinggalan mga igsoon. Pag-ingon sa atong Ginoo nga karon dayon kuyog ka kanako sa paraiso sa kumaman. Katong taknaa ang kawatan nga naa sa iyang tuo nga nagilungsol o nagbasol nga si San Dimas naa sa langit. Gidala sa langit. Karon kung ang kawatan gidala sa langit, kung ikaw si Kristo, ibilin man nimo imong mama nga buutan kayo? Ha? Kung ikaw si Jesus Christ, dalo nimo ang kawatan sa langit, o niya imong mama imong ibilin? Sure. Mo na nga kung ang pagtulungan kasi Mama Mary wala sa langit, sayop na. Logically speaking, kung ang kawatan dalon sa langit, ang iyang mama nga buutan kayo ibilin? Di po kumutuo. Kay, ang iyang mama, bisag ka mo, kanang inyong tinuod ng mama, kanang nili, kanang kalibutanon ninyong mama. Kung nana mo sa langit, ingon ka mo nga, ma, goodbye, at sa langit.
Nya daghan kag chance nga, oy pangita dito kinsa may imong dalon sa langit. Daghan kag chance. Kinsa may imong dalon? Imong mama o imong silingan? Depende na lang nimo. Depende na nimo. Nya si Jesus Christ ibutan man kayo. Nya ibilin niya mama di kini mahitabo. Di kini mahitabo nga iyang mama ibilin. Ang iyang mama dalon gyud. Mo na nga pagtulunan sa simbahan nga si Virgin Mary nana sa langit. Amen. Daghan kaayo ang ato nga basa sa Biblia nga nana sa langit. Nanay mga tao dito sa langit. Dinha sa Pinadayag Kapitulo 9 bersikulo 10. Pinadayag 6 9:10. Mabasa nato dinha nga dunay mga tao na nasa langit. Si Enoch nasa langit. Unya si Mama Mary noon ngayang inahan din niya dalos langit. Muna nga pagtulungan na to mga igsoon, itanong gina siya muna nga si Virgin Mary kung asa si Jesus tuwa si Virgin Mary. Okay? So, muna mga igala, ang akong juntay nga pambit, magbilin ako kaninyo usa ka story ba? Di ba? Hindot man ning una mo tayo story. Ang story, sunod na lang siguro kay nalimot na ko. Sunod na lang akong ibalik ang microphone ngadto sa tigdumala o galay ko na Dios. Pagpaka na tong Ginoo mga igala.